ang pangandoy sa Ginoo mao gyud ang paglipay kanatong tanan. Di siya gusto nga dunatay kaguol. Unya kay ang tuyo sa Ginoo nga malipay man ta, iyang gipasabot unsaon aron malipay ta. Ug unsa man kinahanglan mudawat tas kabubuton sa Ginoo. Kana bang iyang style ug unsaon niya paglipay ang tao. Nya unsa may pinakataas gyud nga kalipay kanang mudawat gid ta nga mamatay. No na ang gipasabot ni Hesus na mubiya siya sa bakadiyot og dili na makit-an, magminatay ang iyang mga sumusunod, mao na ang kamatayon. Nya kinsa tong mudawat sa kamatayon, maoy mahimong tinuod nga malipayon. Ilingi ay mong tupad. Ina mudawat ka nga mamatay ka karong gabi. Tanawa, di ba? Way nilingi. Sige, dili na lang ikay mamatay. Ang imo na lang anak mo ay mamatay karong gabi. Okay ra nimo? Di gyapon. Mauna, diha dapita nahimutang nakuha og nabiktima sa yawa. Kay matod pa sa ubang bahin sa Biblia nga kining kahadlok sa kamatayon timaan kini nga wa ta mahigugma ug wa ta motuo sa Ginoo. No. Basta mahadlok kang mamatay, biktima na gyud ka sa yawa. Na siya. Muna si Jesus iya jong gikondisyon og maayo pila na gud ni kaadlaw sige tag pamalandong aning John chapter 16. Gikondisyon gyud maayos Ginoo nga ang iya gyong tumong pag-ari diri aron pagbuntog sa kamatayon. Nya unsaon man pagbuntog ang kamatayon nga mo'y naghatag og grabing kasakit, ato ra gyud nang dawaton ang kamatayon. Mao na styles Ginoo ang pagdawat sa dili nimo ganahang dawaton. Pareha ng imong naong, daghan man nato nga daghan gyud kay nga di gyud kadawat sa iyang naong. Mao na na-stress sa naong. Sige, dawata. Ayaw reklamo sa imong naong. Di ba mo relax dayon ka? Di wa na kay kasakit in relation sa imong naong kay imo namang gidawat. Nya ang sunod ang naong naman sad sa imong bana o sa imong asawa lisod man dawaton. Imo na sang desisyonan nga dawaton, bahala nagmaghilak ka o magminatay. Dawata. Nya sa imong pagbuhat ana, relax na ka sa imong naong, relax na sa naong sa imong bana, di malipayo na ka kanunay. Ang lisod na sang dawaton, ang naong na sa kabit sa imong bana or kabit sa imong asawa. Okay, nam sa mga asawang mga bit. Hilak na sad ka, hilak, minatay, aron lang yun pagdawat. Ana. Makadawat na ka, tungod sa grasyas Ginoo, o sa imong desisyon, bisag magkuyog pa imong bana o ang kabit, relax na kay ka. Muna nga niingon na si Jesus, malipay mo sa kalipay, nga way makaagaw ni inigikan kaninyo. Kay karon mga asawa o mga bana, malipay mo magkuyog, dali ra man ang agawon, dali ra bang kuhaon ba? Kakita lang ka imong bana na ikabit, wa na kay kalipay, so giagaw na. Di ba? Kana yung kalipay nga way makaagaw. Ang sunod asad, di na sa gaganahan sa naong sa imong mga anak, nga porting tapulana, nga dagko kay kaon, mga hugawan pagyod. Nga bogo ra ba kaayo pa eskwelahon? Ana, lisod kag dawat. Imo na sa nang hilakan, hilak, minatay na sad ka. Ana na sad, madawat na sad na nimo. Awa na, bisag asa kalingi. Di na jud ka magol. Kakuha mo?
Huy, maunay paagis Ginoo. Nya dayon mga sitwasyon, di taganahag mga sitwasyon. Una, di kita ganahan nga mahimong kabos. Kanang kapobre, muna manlimbaso kita aron madato. Pero ang sugos Ginoo, kinahanglan mahimo jud kang kabos. Magminatay na sad ta ana, maghilak na sad ta, aron lang yun makadawat ta nga nindot gid ay ning kabubuton gid ay nis Ginoo nga mahimo tang kabos. Sugod na kagdawat, ay nigdawat nimo bisag masunog pa na imong balay, mataktak kas trabaho, di kabayaran sa utang. Ana, adi na jud ka mag-uol. Di perti na nimo lipayan. Saban, okay? Nya di na sa ka makadawat sagdi lag pobre pa dir basta may laglawas. Mao ginato iampos Ginoo, may lang ta kog lawas Lord. Ang imo na sang dawaton kana na sang sakit. Kanang sakit ba? Cancer, kidney failure. Ana, imo na sa nang dawaton. Hilak na sad ka ana, hilak, minatay. Ay, humana na, madawat na sa nimo. Bisag masakit pa ka. Sama ni San Roque, bisag na sakit. Okay na gyud kayo. St. Teresa of the Child Jesus, nasakit. Okay na gyud kayo. Hangtod gyud namatay. Awa na gyud problema. Nya, unsa pa may makahatag nimo kasakit? Ug naa gani dawata. Ana. Muna ang Ginoo pag-anhin niya dinhi, gipakita giniya giunsa niya pagdawat ang mga tao nga nagsigig lotos niya, sigig yamid og tamihid niya, hangtod yun niabot ang mga tao nga maoy mitamparos, miluwa siyang naong, nikulata niya og mibitay niya sa cross, gidawat niya. Kinsa may kuyog ni Hesus sa pagdawat nga naghilaksad, mao si Maria, ang mahal nga Birhen Maria. Unsa may gitudlo sa mahal nga Birhen Maria? Kanatong tanan ng Birhen ba? Ingon siya, buhatan ninyo ang tanang gisugo sa akong anak kaninyo. Do whatever he tells you. Ilingi ay mong tupad na musunod ka ni Mama Mary. Kanang wa mulingi, nagsunod na siyawa. Sige, tagaan ta mog second chance. Daghan mang wa mulingi, kita man dire. Sige, ako na lang, ay nalang mo da paglingi-lingi o kinsay wa mulingi, mga chismosa sa kay bustanan. Basta nakakita ko daghan ninyo wa mulingi, so tagaan ta mog second chance. Basin pa maka reject mo anang yawa nga nagsige og hadlok ninyo nga mulingi. Sige, lingi ay mong tupad. Ing na mo sunod kang Mama Mary. Imong tupad ay paglantaw dito sa unahan. Kamo galantaw sa unahan kay naghunahon na kinsa jud kay gingong father nga wa mulingi. Chismosa gid ninyo. Sunda ang sugo. Kita manggod hilig kay tanga. Di mo sunod sa sugo pero kita'y gustong manugo. Gana lang adidi anad-anad naman mo nga mulingkod gyud sa tubangan. Ako mo hangyo magyud ko anang mga mumisa kog chapel. Kasagaran gyud basta magmisag chapel, binlan man ginagbakanting lingkuranan ang atubangan. Kay labi na sa chapel nga duol-duol ang pari sa tao. Atras gina adto ginasloyo nya inigingon ako, di ko musugod sa misa basta di ni malingkuran kining atubangan. Halingi din huy. Dito. Ana din ba? Adto manglingi sa loyo ba ang naas dool-dool nako muhangyo atong loyo nga pabalhinon sa atubangan. Kinsa man say mobalhin? Kinsa may mobalhin? Ikaw lang diha. Hangyo dere. Unsa may akong himuon nako kamo nga naglingkod diri sa atubangan nya nakakita ka nga bakante ang imong atubangan, balhin. Ikaw ba ang naglingkod niya, kita ka nga bakante pa ng imong atubangan,
balhin. Inigbalhin, way suguay. Inigbalhin, mabakante ang pinakaluyo. Kadtong bagong mangabot, mudritso naglingkod, wa nay hasol, wa nay disturbo. Kaysa magbarog sila dito, nya di ay daghang lingkuranan sa atubangan, nya ang naglingkod magsigig sinyas. Nganong imo manang suguon? Ikay balhin dito. Nganong naa sa kamulingkod as luyuan ang bakanting lingkuranan? Unsa may pasabot nimo ana? Ang yawa mo imong palingkuron anang atubangan nimo. Nya kinsa man ang yawa? Ang yawa sa kahadlok, ang yawa sa kauwaw, ang yawa sa garbo nga magpili ko asa ko lingkod ay kugbuting paria ka. Naman na. Suko man gani, i-report pa man kita ngadtos authority. Ug moingon ta nga balhin mo lingkod, ayaw mo diha lingkod. Nganlan pa kog buangon nga pare. Moingon pa ngadtos authority, kinahanglan nga isanksyon kining paria. Yati ra. Pakauwaw lang. Ang pari naman yung isanksyon nga nihangyo, balhin mo lingkod sa atong lingkuranan nga gikuan, gidesign, sunda ng asirits. Masuko naman nun. Ako pa'y i-report nga to sa authority. Ako pa'y ipasanksyon. Ang mga masidopakon. Pero maugin na ang kalibutan. Ako lang sa nang gidawat. Pag-atubang nako, sige kog smile niya. Siya wa mo smile nako. Ambot karon og magkita mi mo smile na baka siya nako. Ako si kong smile nako dong, totoki ko dong. Og buangon bagyo kong pare. Atubangan sa authority nga iyang gidangpan. Nako totoki ko. Wa ra jud ko mahiubos nimo. Wa sa gyud ko'y plano nga ako kang pasakitan. Ako'y imong ipasakitag maayo, pero this cannot change my love for you. Ana-ana di siya. Nako, looy kay kasta ng yawa ka. Ang yawa ba ni so dito niya? Nagsige jogin, ay, tawat na. Buang mo na pariya. Di ba mao man itong kinaiya? Maglisod tag dawat. Ang gitudlo sa Ginoo nato, dawata, bisan pa ang dili angay dawaton nga mao ang kamatayon. Kana pag yung kamatayon nga itorture ka, pasanginlan ka, daog-daogon ka, dawata. Mauna si San Pablo diri sa unang pagbasa, midawat siya unsay desisyon sa authority. Pauban-uban lang siya. Yang authority ningon man, di ko muhukom ani, dadana nga to, agidalang sa si San Pablo, nunot lang po siya. Maunay timaan sa nagtuog Ginoo, di man mo kadawat ang inyong kilay, inyo mo din ang kiskisan, di man mo kadawat ang inyong buhok, inyo mo din ang kuluran, kagamay ra ng butanga, samot nang di ka kadawat sa mulua sa imong kilay, samot nang di ka makadawat sa mugunit sa imong buhok o iparokas bumbong. Di ba? Katapusang lingi, hinakanang katapusang gihisgutang pader, kadawat ka na. Hingna ko no. Ilingi ba? Kanang gihisgutang pader ba? Kadawat ka na. Moingon gani ka, di ko'y buang ka diya. Giyawaan ka. Kaya ang Ginoo mudawat. Nga naman, kay humanatog dawat, mupuli ang kalipay nga wala nagyoy makaagaw gikan kanato. Sa una, na-paralyze akong papa, galisod kog dawat, sige kog hilak. Nakaton kog dawat after mga few months. Sa kadawat nako sa akong papa nga paralyzed, gipun-an na sa Ginoo, nabungkag akong balay sa bagyong Ruping. 1989 na paralyzed papa, 1990 bungkag bagyo Ruping. Galisod kog dawat nga maghigda kog yuta kay wa pa mapabarog ang balay. Wa pa gani mo tindog ang akong balay, gahigda pa ko sa yuta, gibuwaga na sa ko sa akong uyab. Kadto grabe gito, agas akong luha, hapit ko maghikog, ako lagi apong gidawat. After few months, nadawat nako.
Wa makontinto ang yawa, gipon anasad. Pagka 1992, ako na sang maguwang, nahugs pantawa, nabali ang spinal, na-paralyze na pod, hilak na pod ko. Sama ni Lord, ako rabay gaabagas tanan, lisod naman yung dawaton, ingon sang Ginoo, dawat lang, ay lagreklamo. Sige kog dawat, sa nakaton akong dawat, purti nang ninduta para sa akong paminaw, ang pag-antos. Ganahan ako mangitag pag-antos nga kanabang antosonon yung grabe ba? Ako asa man ko mangitag antosonon nga kanag yung grabe kay pag-antos. Aray ko, magpari ko. Aron wa gyoy pag-antos kay hibaw man ko kanang mga tao dangop man ginagpari. Diri ko sa pagkapari kay daghan kay pag-antos. Ganahan naman kay kumuantos. Uy, pagkapari na nako, wa naman day antos, kada dupa kulikta naman, kada nato lihok na may gahatag og pagkaon, na naman day tanang pabors pare, inigkaon, special ang pagkaos pare, special ang lingkuranas pare, ang pare tinahod kayo nako, wa naman ni pag-antos Lord, ngano naman nga nangita man ta kog pag-antos. Ingon ng Ginoo, ang dakong pag-antos ani ayaw ang kuna ang mga gipanghatag diha nimo. Kanang kwarta di na imo, kanang chicks di na imo. Kanang prutas, kanang mga gipang offer dili na imo. Ihatag na sa imong mga tao nga kuyog sa imong kinabuhi. Gihatag na nako tanan. Mao ning nahitabo karon sa atong katilingban. Ingon ani kay akong gihatag tanan, naghilak na sad ko nganong ipahatag nganha ninyo nga wa man mo magbarog-barog og dupa-dupa diri. Ako may naghago ani, pero ingon Ginoo, anha ka diha malipay. Mao na ron, mao ni di ang pag-antos. Mao na kamong mga bana ipanghatag ng inyong asawa, malipay mo. Kabong mga asawa ipanghatag ng inyong bana, malipay gid mo. Kanang inyong balay ipanghatag na, kanang inyong income, sweldo ipanghatag na. Nya trabaho mo maayo aron ipanghatag ngadto sa uban. Ayaw ang kuna ang pabor. Unsa may atong ang kunon, ang pag-antos. Kay ang pag-antos maunay himuos Ginoo nga kalipay. Ang mga pabor, ang mga grasya ipanghatag na. Manindog na takatong manghatag, ipakapin pag nato, ipalit og slat.